Ang Ginoo motugot lang ang kitang mga anak mahimong motubag sa atong ginikanan sa panahon ug oras nga makabayad ta sa ilang kahago ug sa ilang nagasto tanan nga kanato hangtod karon. Igsuon, kung nasayod ka, pila ka litrong gatas ang imong gitutoy o gididi nganha sa imong inahan or pila karton nga gatas o dilata nga gatas ang imong nahurot kung kabalo ka sa kantidad niini. Lakip niini ang pampers, ang tambal na gasto nila sa panahon nga ikaw anaa sa balatian. Ang ilang kakapoy ug kahago nga diin giatiman kanila sa panahon nga wa say tulog-tulog gumikan kay ikaw anaa sa balatian giatiman kanila. Ilang gasto sa pagpaeskwela kanimo, ang gasto nila sa sinina nimo gikan sa puyapa ka hangtod karon. Apil ang pagkaon kung kabalo ka sa insaktong kantidad niini dan igsuon. Bayari ang imong ginikanan ug amahan, may katungod ka na nga motubag nganha kanila kung nakabalo ka sa insaktong kantidad niini. Apan kung ugaling hangtod karon anaa pa ka poder sa imong ginikanan, sila pa ang nagpagkaon, nagpalit nimong bisti, naghatag og pamiliti, wala ay katungod nga musukol sa imong ginikanan. Kay ngano ang anak nga masinuklon silutan gayud sa Ginoo ug hinumdumi igsuon sala ni sa ikapat nga sugo nga tahura ang imong inahan ug ang imong amahan. Hinumdumi igsuon dili ta kabayad sa atong ginikanan kay ngano ang pag-antos pa lang sa atong inahan nga sa bakuntas sa iyang tiyan sulod sa siyam ka bulan dili nakabaryan og kantidad igsuon. Mo nang isip anak, dako tag utang kabubuton nganha sa atong ginikanan. God bless.